Gumikan sa nagkataas nga heat index sa nasod, mipagawas na og executive order si Cebu City Mayor Michael Rama ni adtong Sabado, April 6 nga nagmando sa mga tunghaan sa pag-usab sa schedule sa face-to-face classes. Sa maong EO, nalatid nga ginadili ang pagpahigayon og klase sa oras nga labing init gikan sa alas 12 sa udto hangtod alas 4 sa hapon. Kini ang nakabot nga desisyon sa Cebu City Government base sa mga suhestyon sa mga stakeholders apilang mga tunghaan o ang Department of Education. Encompassing man na siya na ay private, ay kaning public, niya, pagaling preschool, college, universities, and that's really being captured. Base sa executive order nga gipagawas, ang buntag nga schedule sa klase ipahigayon from 6 a.m. to 12 noon ug ang hapon o panggabi nga klase magsugod sa alas 4 sa hapon hangtod sa alas 9 sa gabi. Taliwa sa maong EO adunay gihapoy mga tunghaan nga dili uyon niini tungod kay aduna man sila'y mas maayong ventilation. Exercise sila sa option, padayon sila, they are required to manifest in writing with its intent to exercise the said option. O niya, isubmit nila nga rin sa Office of the Mayor. With contingency plan. With contingency plan, of course. Subay sa giluwatang bagong executive order nga gi-issue ni Cebu City Mayor Michael Rama ni adtong Sabado sa pag-usab sa schedule sa face-to-face classes sa tanang tunghaan gikan elementary, high school, university ug colleges nga sakop sa dakbayan sa Sugbo, aniata karon sa Camp Lapu-Lapu Elementary School, usa sa mga tunghaan nga may patuman na sa modular classes sukad karong adlaw. Mingaw og wala na estudyante ug teaching personnel nga naabtan ang MyTV Cebu News Team sa atong pagbisita karong hapon sa maong tunghaan, kini human sa ilang pagpatuman sa modular ug distance learning. Mahinumduman nga may pagawas usab og advisory ang Department of Education nga mimando sa tanang public schools nga mo-implementar og asynchronous or distance learning sukad karong adlaw ug wala usab gi-require ang mga teaching ug non-teaching personnel nga mo report sa mga tunghaan. Kini si Fabi Madaha, BIPSOCOM intern alang sa MyTV Cebu.